Ayun, kung nag-file din, gawat na lang mahalinan tani. Para dagdag sa konsumo ba, palit gata sa mga anak. Isa, nani siya ang kuwan, 100. Kaya ako nang tatanong sa dito. Tawagan sila nila para makauyon ani sa mga short para siyang asawa. At siya lang nakapatuloy. Isang taong kandi na wala makahamili. Hello? Oh, Ramil! Nakoy mga kuandri okay. Nantawa sa lidiri kay basi makauyon ka pa ihatag mo sa asawa ba? Oh, dagan tayo. Barato ra. Oh, naitagtulo 100 diri niya nasa itag 80, naitag 50 depende asa ning ganahan. Oh, ali dali. Pamili diri sige. Sige, buwat ko ha. Oh, sige. Bye-bye. Manag mo aron turon. Salutan mo pa may mga para ikapunin niya. Sayon ra ang pagtiti. Okay, magsiya ka. Oh, saan ni? Uy, Lin! Naraman ka. Dali, pamili para sa mga asawa ba? Okay. Oo, okay. Nag-open lagi ko, okay karon kuan na kay may na lang ba para sa Pasko. Natay Sure di ka makuhan. okay ron eh? Dali kinamay dagang nindot pamili ko. Nya, wa mahal ko asawa dire. Sa Oh. pagsukod dito. Iba na ba lang mo sa iyahang kuan pilang day sa iyahang kuan day sa iyahang hawak. Wala pang laki dire, puro suni. Puro sa nila pambabae. Uy, kanino So, nindot niyo? So mo ka magligos. Gamay na katong-hawak Laki ka. gabay do ta. Ha? Laki gabay do tayo mo ikaw ata. Aw babae lang sa taron kay unahon dyan na ng asawa sa unang laki. Matay no, jawa niya problema ni nga. Wa ko kabaw sa sukod sa akong Paris. Iba na ba na lang good? No. Ano pa no? Sakto ba na niya? Ako ni pakigol ni kay nindot ni siya pang Uy. katog ba? Ayun eh, kita itlog ng Nindot ang good ni oh. akong Paris Dalawa. ha. Oh. Nindot ni ukay kay branded kay sa mo palit kas kamo ba na nga pirting kuan na. Dali ra malangkat. Pilang sinisan mga kuha na sad, sultap. Aw kani dire kay tuluan na dira ni diri dapita. Kana daw cinta na diha. Cinta na dire. Oo, cinta na diha. Ay sa? Pili. Cinta na dire no? Oo. Ako sa atos na lusig, sila naman to, sukura sa akong asawa. Aw pareha ra sila ka Oo, nakagay. pares sila ko O na. sige tawga. Ako sa Para ato. mahalinan ko ko. Kasi ako sukdan na ni. O sige. Uwat ko ha. Sige. Ah, may tagmari ko sa kilusin ko para kuan makahalin ko. Maubay-ubay ito yung paliton ba? Kaya naman mga gagmay diri. Syaro di siya kapili diri. Kuan, maski 5 ka buot. Bites na lang niya. Lah, indot lagi niya. Oh, kasi nalusig. Ang dami na ito no. Si, Di kuan. kaya kung sukdan ba? Dan ako na kaniya kay wasyo ka daw sa size sa iyang asawa. Nya mamaw ra man kuno mong size sa iyang asawa. Mura mo sa akong asawa. Murag Di kaya ako sukdan. Ako, sige. Oh. Hubo ko. Ha? Maghubo. Pwede magpaghubo. Gugo. Eh. Ano ka nga? Oh. Hindi niya. Huwag mo ko magdali din nga. Sa may una ho, usok ko na na. Ano lang? Kuwan? Okay niyo. Kani? Ano na? Oh, ihikot sa simuli sa. Igot-igot din nagliog di ay. Oh. Ana din na. Guti. Gisukod. Sukod niya. Tingnan maghikog ka ha. O, kare. Sakto sa imong asawa. Mo. O, kana. So, Sakto sa imong hindi asawa. nag-fit, oh. May. Guti, fit. O, sakto sa imong asawa. Sakto na. Sakto na. Kuha mo ni. Paano Ano na? na di mo? Kuha mo na. Cinta mo niya. Oh, cinta na. Ay, paglakaw kay sugdan pati ka. Masig na napinindot diri nga. O kani ako nang file diri para sa na pagpili ninyo.
Dia lang sa ka. Dia lang Dili ka. sa iyo, kay naninawag na ko. Hindi, ninawag mo. Oh, Pili sa kuan man sa tunyo. Oh, ton. Uy, ari diri. Kay ano no, maningil ko si muhang kuan, imuhang utang nako. Ha? Maningil ko sa imuhang giutang. Ari diri kay nasa ko yung ukay diri para makapili ka. Oh. Dali kay daghan ka mapilian diri kay. Daghang gagmay diri para sa mga asawa. Oh, sige, bye-bye. Oh, wat ko. Sige. Ha? Ikaw gagmay Debbie kanang isang Kani, nindot ni. papahubag ba? Hubag nindot kayo. Sakto na, pasukod sa na niya. Pasukod sa soy. Mara mo mong sukura sa akong asawa. Ano? Ako asa itlog mo ay. Saan mo lang? Awa na, nisikil na. Sikil na lang imong itlog. Kita ang panty sa Okay ra na. akong asawa na. Kana. Sexy kayo. Bububok mo kaya ako nang Imo ning ko ano? ako nang paon. Kung bayad ako utang ka mo. Oh, ano, deko. Oh, may ganin, bayad ka. Salamat Oh. kayo, ha? Hindi mo na. Unya, pag kayo po diri para mahalinan ko. Nindot kayo ah. Ano, hili siya di? Oh, namili. Ako isukdo, Kani ako diri isukdo okay, na. kuan. Naidaghang gagmay diri. Kani siya mga nindot sa ni diri nga klase sad. Ay, Sa- parehan na Gagmay mo, Nay? Anawa o nay gagmay sakto kini sa mga asawa o. Pulaki siya di. Ay sunod nila palaki kung mahalinan ako mapalitan ko ninyo daghan. Sige, pili daw, pili. Kung ano sakto rin. Isukod oh. Pasok Kaya na maglawas mo asawa. Sige, pasukdan mo sa. Oh. Puri na sa lawad eh. Ano? Buwan na yung sinina. Di? Ah, Buwan na. Buwan. buwan sa nila. Oh, buwan. Kanin ka ubo ni. Buwan, siyempre makita picture sa lawas mo asawa. Kana. Oh, ngayon na na. Ano na lagi tayo lagi? Kana. Hindot na. Nindot Wala na. hindi. O, napanapa o nakani. Kani. Amay. Kani. Ubo na pa ni. Buwan. Oo, lain na po. Asay mong baksit usa. Ayaw po kay makita ang kanang mga skandal ka. Oo, sa nako na kay. Ipili niya tanay mga ka. Bugan mo di. Oo. Sige. Isuot na po. Di suna. Gagmay oh. Kami kami gisap pagsukdan mo we. Sakto din na dyan. Oo, tiyo. Nasampa ko na, nasampa. Sampa ko no. Sampa pa, pinaisa ka na. O, love. Na, Laoy. O, bagag tubangan. Ano, ganahan ko. ano? Ano ba, pipit ba? Ano ba no? Kini. Kana. Ay tutos na lang. Kani. Pero maghubos ako. Sige. Uy. Kasi mahubo ang tuwa. Milit. Ako ilang ilay diri ha kay mao man eh ang kuan. Kaya rin. Kani mao ni mo ha. Imo pa ning ko ano. Ako gilahit mo ako ah. Oh, Kana. Sakto dyan na. Ano? Oh, takilid ka ba? silid naman. Takilid ayo. Kana. Ano ko ba sumor imo na ning kanong kwaon. Kana lang siguro eh. Ma'am, photos ma'am. Kani mo ha. Tulo. Kana lang siguro. Photos na iyapon. Yahan ni. Ako de duha to ako de ha. Duha yung ako. Wala lang. O kani na lang. Sunod lang. Pag laki, porque laki na ba po tumuot? Pag kuha lagi ko kay tip sunod semana na nakoy panglaki kay akong panglaki diha o saroy di kabuk na lagi tagiya. Saan nindot ka na yung laki? Oo, kasi semana na lagi ko abot ra to. Asa ba palaki mo, Dre? Nato diha akong gipan, usar to kabuk na to dire. Na dire na pita. Asa ba? Oy, wala man na dire. No. Isa man nagkuha. Butlang. Abot lang. Kamo ra biyang tulo akong customer diri ha. No, ang diyan. Tarong na pagod bayad kung tayo mo niya. Ningan ko noon ni. Wala, Jugo. Kasi nani mo dala sa imong gikuan, gitago. No, wala ko eh. Tara ba Kuya lang, istorya? asa nga si Buyon? Wala si Buyon. Kwarto, buyo. Ano to? Oh. Pick up na to. Kuha nito niya kung wala ninyo. Pick up sa din. Pick up po ni. Oh, wala mi diya kahit ang Buyo. Bahala mo, Ay, Day. si Buyo. Tangin lang sa kalaki niya. Buyo eh. Manasling ni Buyo. Basta. Bawa man ang item noon. Atun ako. Uli ako. Oy, kanang uli maka? Atun. Nga mo. Kuyog yung mga itong duha. Wala ko labot oy. Ano man? Wala labot. Di ikaw, kamong kuyog duha. Wala labot uli ako. Wala Oh. labot. Sige, iwan naman yung Ramil ha. Yang kuan. Yun na pa. Akong siniti siya day. Yun na pa.
Yun ang ako t-shirt, ma'am. Oy, di mo ni ihatag. Oy, kay, ug dito mahatag ni Ramil. Usa? Di na ko ihatag. Ug di ni ihatag ni Ramil ang katong item na ko nga kuan, short. Dili naman. Ano, tag iya? Dili naman, ma'am. Oo, ano ka dito? Dili naman. Pang-auto ko dito, ma'am. Koral. Dili naman, ma'am.